kanidi ay si San Pedro kuan din siya minyo na may ugangan niya iyang gibiyaan kay siya man sa nimo iniingon nga unsa may mahitabo namo Ginoo, unsa may among madawat gikas Ginoo nga gibiyaan man namo ang tanan. Kamong mga minyo nga niya dinhi mobiya mo sa inyong kapikas. Dili na di mo malangit. Nga naman tungod kay si San Pedro rabay gada si Yahweh didto sa langit. Nga kisa mayang pasudlon kadto di ay nisukwahi siyang kinabuhi o katong nisunod. Ang nisunod yun muna sugod karon pamiya na mo. Pero pag adto ni Jesus sa balay ni Simon, tuang iyang ugangan dito. Sa to pa di ay wa dito niya biyai physically, pero gibiyaan niya sud siyang kasing-kasing. Ang iyang kasing-kasing wa na magmahal sa iyang ugangan o sa iyang asawa, labaw kang Hesus. Mao nay dako kayong grasya. Kana bang di na ka mahigugma sa tao bisag kinsa pa ng tawhana, imo ba ng anak, imo ba ng bana, asawa, ginikanan, labaw kang Hesus. Pero wa nimo siya biyae, sa imo lang kasing-kasing ba labaw gyud si Hesus ang gugma nimo niya. Kumusta man mo ron, labaw ba ang inyong paghigugma ni Hesus kaysa bisan kinsang tao sa inyong kinabuhi? Labaw. Kung patyon ron ang inyong mahal sa kinabuhi, niya maabutan gid nimo ang nagpatay, unsa man masuko ka dili? Sige, tubag. Oh, nganong tutok mamuna ko? Suko no? O di labaw nimong higugma ang imong mahal sa kinabuhi. Kay ningon ra ba si Jesus? Higugmaa ang imong kaaway. Nya kadang kaaway mao man mo patay. Nya anong masuko man ka nga ang sugo ni Jesus higugmaa man? Oh, mao na ron. Anong inyong konsulingahan sa inyong mata? Si Maria nasuko des gapatay siyang anak. Si Jesus nasuko des nagpatay niya. Gani niingon pa gyud si Jesus ay kinahanglang higugmaon ko ninyo labaw sa inyong kaugalingon. Muna deny yourself and take up your cross and follow me. Munang gidayeg ni San Pablo diri sa atong unang pagbasa, gidayeg niya ang taga asa to? Taga Kolosas. Kay niingon siya diri, og sa inyong yung santo niya pagsulti, kay nakabalita kami bahin sa inyong pagtuo kang Kristo Jesus ug sa inyong paghigugma sa tanang katawhan sa Dios tungod sa paglaom nga gitagana kaninyo didto sa langit. Nindot kining pagkasulti ha? Tungod sa inyong paghigugma sa tanang katawhan sa Dios. Kinsa maning people of God, ang tanang katawhan, tanan yung tao ba? Maubitang si Jesus maingon, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Unsay imong gibuhat sa labing ubos? Kinsa maning labing ubos? Kasagaran ana, wa mo ilag Ginoo, mga kawatan, mga manuyupay, mga rugby boys, pero labing ubos na siya. Oh, unsaon man gyud? Basta mobiya ta dinhi nga nahigugma tas tanang tao. Nya di man ka kahigugma sa tanang tao, basta di nimo higugmaon si Jesus. Kay ang tanang tao gihigugma ni Jesus. Midupa siya sa cross dili para sa mga nagtuo niya, para gidtos tanan. Mao man bitaw katong tulisan nga katubang gilansang man tulisan duham to kabok no. Mga tulisan, mga kawatan, mga banggiitan man to sila nga mga kriminal. Nadagid niyang usa. Nada oy. Kinsa man to iyang nada nga to langit. Nga niingon siya, karon gayud dayon uban kanako sa paraiso. Kisam to? Oh, ingon sila Dimas kuno ingan ato. Oh, mo na Dimas. Ngano man kay ning kuan man nituo mas Dimas. Unya available man ang gugma og pasaylo ni Kristo sa tanang mutuo niya. Pero ang dili mutuo para atong dihas iyang awa gyud mada nagbugal-bugal man noon.
Kita ra ba kusog itang mubugal-bugal ni Jesus? Di mo mubugal-bugal ni Jesus? Ha? Usbon ako han, ingon si Jesus, unsay buhaton ninyo sa labing ubos, mo inyong gibuhat nga rin ako. Di mo mubugal-bugal ang mga bata diyang imat kay mga naw? Ano diya ba? Sig pangayog piso. Di mo magbugal-bugal. Di mo magtamay. Sa inyong mga anak, di mo magbugal-bugal. Di mo mutamay. Oy, kusugay mo yung ikarong gahi kay ng uni mong buang ka, badlungon kay kang dako ha. Ana, imo naman na siyang gitamay, God. Nga labing ubos ba yan na? La, bantay mo diya. Ang pare, dili mo tamay sa sakristan. Ako bitaron amping na gyud ko. Brad, okay na ta, Brad? Ako lanis lang tudloan, di na lang ko mutamay. Tudloan ako sila. Gabi ibitaw na ay mga bagong sakristan amot niya ba katuron dire. 1 month naman kuno to sila nya nisod ngadto kay mangaon upat ka buok. Ingon dayon ko, "Mayong gabi dong." Duko lang sila. Ditso ngadto sa adto ba sa kusina ba nang hunaw. Nako, kinsa to? Insya mga sakristan to pader bago ingon sa tungo sa nako asa man to sila. Insya amang hunaw ting ito nako mangaon. Siya, mangaon to nako. Wala lagi mo tagad nako. Kaya pagbalik na, balik ang usa. Nako, sakristan gadong. Pader. Ay man to imong kuyog. Tulo ka bug. Dito na sa sulod ha. Sana mauwaw kuno pader. Nako, mauwaw gani mo ay namugbalik og ha. Ako gi itudloan lang nako ba og mauwaw mo ay namugbalik ugma kay ang sakristan ug ang pari magkuyog na. Mao gunay suod kayo nya mauwaw sa pare mo to nang gawas ang tulo sige ana ba nako karon pa mo ni report isip sa Kristan 1 month naman pa der nako usa na day mo kabuan nya di lang gyapon mo mutagad nako kana manggong kauwaw bunga na nimo sa pagtamay imong gitamay ang imong kaugalingon nga di kaangayan nga mutagad aning tawhana. Timan ibaya anak kas Ginoo, anak sa na siya sa Ginoo. Ug dato man na siya sa kahimtang nga tawhanon, equal rata sa kahimtang nga espirituhanon. Mabitan ni mga lektor panington ako, ang panington man ingon siya nga kuan pader, kuyaw may pader ana. Hanton magsige na lang og kasayo, pangatong i-instruct din Ginoo matuman kay ngano man ay gipaningot man. Nako kana ra bang kakuyaw? Bunga ra ba na sa kayawanon? Kay naa kay gugma, di man kakulbaan. Malipay man kang mubuhat ana. Nya ngano nakulbaan man ka? Kay imo na sang gitamay ang imong kaugalingon. Niingon na sad ka, hala masayo puro na. Hala masayo puro na ani. Kadirbas father strictor ba kay nistanan? Hala. Oy, nagbinuang ka. Mao na higugmaa ang Ginoo labaw sa tanan. Og mo komentaryo man is Padersiano nga sayop imong unsa na diyang mga sayop si Padersiano ra na di na ang Ginoo kun ang imong kasing-kasing nagbukal-bukal og nagdilaab sa gugma sa pagbuhat aning buhatan. Mao sana kani akong pagwali, kini akong winalihan, usahay masakitan mo, usahay inyo kong tamayon, usahay inyo kong sawayon, bahala na mo diha. Basta sayod ko sa akong kasing-kasing nga kamong tanan akong gihigugma o kining akong gisulti aron ni malangita. Di ba? Rabagin mo sanong ay. Nang dili ra ko magilti. Bisag ingnon pa kong ingnon. Ikaw pa dir ba? Imo man kong igon. Ngano mangigo man ka? Siyuna lang ka sa akong kahimtang da. Ano ba? Pre atong nangural ba? Nya si kugwali aning kural. Kamo maimpirno gyud mo kung mangural mo nya inyong silingan maglisod na sa agianan. Gidadaan mahinoon ko sa sketch plan hinoon og sa title. Sa pader ako bi aning yuta ngano ko taw magyaw-yaw kag ingon ana. Nakoy wa koy labot anang imong yuta oy naunsa na diha. Isa di ba ang ako lang ba ikaw man gud imo man kong igon. Nako ay wa koy labot ana. Og ihatag na nimo na kong imong title okay kayo.
Pero dadaan ko nimo kay ipasubay nimo dito hain na maigo, di lago Nako gawali ko ato tungod sa pagtudlo nga mahigugma tas atong silingan. Mahigugma tas atong silingan kay mo nay sugo ni Kristo. Mo nang gidayeg ni San Pablo diri, nahigugma mo sa tanang katawhan sa Dios. Mintinana kay lipay kay kuana. Si Kristo sa atong ebanghelyo gipugngan adtong mga tawo nga nakasinati sa iyang gahom. Unsay sa tubag ni Kristo, kinahanglang mo adto ko sa tanang katawhan kay maunay akong misyon. Kutob sa maabot sa akong lakaw mo akong adtuon, dili lang kay ilimit lang nako dinhi. Karon bitang September 14, magbinalhinay na ang mga parochial vicars, ang ato mga assistant parish priests. Maapil in town ang atong pinangga nga assistant. Basig manghilak sad mo. Nyaway siguro sunod tuig mo sunod na sad ni ang parish priest. Basig manghilak sad mo. Amo ng misyon nga muadto kita sa tanang kalibutan, kutob sa maabot. Una way hilakay, wa say pugnanay. Di ba? Unsa man, higugmaay ta. O tanawa karon lagyo kay nato mga kaliwa, lagyo kay nato nga mga parishioners, ang mga online parishioners. Sinan ka ana nga mangdunit nganhi sa atong project, purti ng daghana, nya manganhi pagyud kay muhatag silang donasyon. Kay mibati, bisag layo kay sila. Gikan pa biya ako sa kuan pader, Cebu City. Uy, kalayo gud. Ako pader, gikan pa ko Sambuan. Maura gini mong gianhi din Siya, picture ta pader bi, para fulfilled sad. Ako, sige, picture ta. Ano ba? Ayaw ng possessiveness, ayaw ng kapossessive. Gugma atong puyan. Ayaw paglimit sa gugma. Og maunay makapalangit nato. Mauna nga atong tubag sa Salmo, nagpahinomdom nato unsa man, nagasalig ako sa kaayo sa Dios hangtod sa kahangturan. Wa gyud mo ingon diri nagsalig ako sa kaayo ni Padre Siano, nagsalig ko sa kaayo sa akong bana, nagsalig ko sa kaayo sa akong anak. Wa adto ta mo salig sa Ginoo hangtod sa kahangturan kay kanang iyang kaayo gikan dinhis kalibutan abot na nga to langit. Diha ta mo salig. Ay salig ang imong tupad. Lingi abe, lingi. Ingna wa ko magsalig nimo. Ingna ba wa ko magsalig nimo. Ingon gina siya ay nagsuod nga tos balay sugod karon na. Di ta mo salig, muhigog matas ato isig katao. Kay kanang atong isig katao kun mo'y atong saligan, utro sad nga dili kasaligan. Ako, inyo kong himuong kasaligan, di gyud ko kasaligan. Ang ako palang daang linaktan, galisod na kog lakaw ana mga dulhugon. Ug musalig mo na ko, saan ako pag-agak ninyo sa dulhugon? Saan na daganon na akong dulhugon? Karga pagtag 50 kilos nga gibugaton sa kaning karga, lukdo, ay kargador gugos una tos bukid. Kanang dulhugon, way hakakay. Dulhogan na. Bisag mag-uwan, dangog pa. Pero karon ingadto ko sa lataban, saka ko atong agianas motor, gakaang-kaang naman ko ni dulhog, hadlok naman kay kustanan. Nakulahi gid ning tiguang no. Sanaw kayo ang dulhogon. Ay kamo din Oy, otro sa no Sanawa na magay mo sagdanan, magkap-kap-kap, magay mo gasa mo mugo. Nya musalig ka ana. Oy, istorya. Musalig sa kaskwarta. Musalig ka ng imong authority kay ikaw maoy dakog ranggo dinhi. Ayaw gingunana mapulihan ra kasunod eleksyon. Salig ka na kanang imong kwarta, tulison ra na. Way siguro gani himuon ra nang kasi titawagan na nila kanang magkuan-kuan kanang sa titawagan na kanang mahak ra na imong account, suyop ra na tanan imong kwarta. Salig diha. Matod pa ni Kristo, kutkuton ra nas anay, kuhaon ra nas kawatan, kana lang kusog ay mangawat nato kanang maghimo anang graft and corruption, gikawatan tag binilyon ka pesos kada adlaw ana mga tawhana. Di mong to? Mao na ron ang atong utang perting dakua. Kay ngano man tuwa mas ilang mga bulsa ni sod, di hinong kay ni sila daghan.
Nga luoy kaayo ang nagtinarong diha sa atong gobyerno, ang nagtinarong dinhi sa atong simbahan. Luoy kay tanan. Kay naay mga buangon nga wa mahigugma sa ilang silingan. Usa ka tawo mukawat og tagpila ka bilyon, patay ang minilyon ka mga tawo nga angay untang mudawat ato kay wa sila mahigugma. Pero bisan pa man ana, atong higugmaon sila, no? Anong tutok mamon ako? Gatuo mong nangawat sa ko? Ginagmay ra gid taon ning ako gigawa. Ay na lang sa taon ninyo initi in taon. Ana ra yung gamayng porsyon sa akong mga stipend, ora ganay akong kuhaon kay pangbangka sa taos Madrid ba ginagmay kay hangyo ra ba sa taon ng akong mga best friends, no? Taway naman sa kung na ako'y bangka-bangka. Ginagmay ra niya na magtinabangay, maghigugmaay ta kay kining tanan dunay saad nga paglaom manod taglangit mupuyo ta tipo ni Kristo ang atong maayong magbalantay.